ini tak eh. Si Indong kau ni. Lawan sekahoy ni. Oi. Nak main apa dua motor? Nak merobak si Isung Jimmy ni. Oi, Isung Jim. Asa mangka? Labay man. Oi. Jibol. Padong tak usah lungsod ba. Nako lakaw pero na man ka, may kay nakakaroon na to ko ipangutana ni mo ba? Mga ba, Ikson? Saan mo na imong pangutana, Ikson? Kanto ba imong gi sulti katong last nga nagstorya ta ba? Ingon mangug ka nga wala ipadala sa Ginoo nga mong magwawali. Pero ibutang talang wala, pero gasulti, gasangi mo po silabahin sa pong sa Ginoo. Mo man siguro pwede utana na? Ako, Katolik ko po ko. Pero adto lang yung kutik paminaw po nila kay mura maguglami kay sila musulti bahay pong sa Ginoo niya. Nakabantay ko ba? Dito ko nabuutan. So para na ko, kung asa ko nabuutan, adto po ko. Salamat kay Ikson sa imong concern nga din matod ba ni mo nga adto gyud ka kay bisag Katoliko ka, adto ka kay dito ka nakakita og kabuutan sa ilang maayo nga pagpanulti ug pagwali. Pero usa sa akong pahinumdom nimo igsoong Jim nga bisan gani ang anghel nga magwali og lahi ng mga pagtulunan sukohi di sa mga doktrina ng pagtulunan sa atong Ginoo sa Kristo matod pa ni San Pablo sa iyang wali dito sa Galacia 1:8 nga ipatunglo siya. Mao gani nga ang atong Ginoong Hesus Kristo nga sa San Mateo City 21 dili ang tanan magtawag kana ko Ginoo Ginoo makasuod sa gingharian sa langit. Kung imo sang tanawon ang gingon sa mga gisultian sa itong Ginoo nga Ginoo nagsangyaw man kami sa imong ngalan, nanghingilin man kami giyawa gamit ang imong ngalan, nangayo kami mga sakiton gamit ang imong ngalan. Pero sa may gitubag sa itong Ginoo, pahawa ka mong makasasala kay wala ako makaila kaninyo. Mao na nga usa ka dakong sala igsoong Jim nga Katoliko ka nga moadto ka maminaw sa wala gyud gisugo sa Ginoo. Although kanang imong pagingon nga nagwali sila sa ngan sa itong Ginoo, ang importante mag-uji mga itong isyo ani nga kung gipadala ba sila, gisugo ba sila, daghan man makamao ang nagwaliwali, sama na ako, magwaliwali ko kita ay ko. Ang pangutana, kinsa may gakuman, gasinding komisyon ako, nga muwali na ko sa ebanghilyo sa itong Ginoo sa kaluwasan sa kalang. Wa may kuy koneksyon na kung mugama ko kakuha. Ang Ginoo nagpadala naman. Mao na nga usbon ako, doon na gisugo igsoong Jim. Mao na nga, ang mga igsuo na to karon nagwaliwali, ingno na to nga gitagna ni propeta Jeremias 14:14 nga nagwali sila sa akong ngalan apan wala ko sila suguha ni ipadala. Dugang pa igsong Bajem nga ang kaluwasan dili lang igo na nga maayong buhat, igo na ang pagtuo. Importante gyud igsong Bajem nga mag-uban gining insakto nga lunsay nga doktrina ng pagtulon nga gikan gyud sa atong Ginoong Hesus Kristo. Kay basin baya o gidoktrinahan na ka nga tumahal nga Bering Maria, daghang mga anak. O uban pa nga si Maria, dunay sala. Nagsupak na sa doktrina sa pagtulunan sa itong Ginoong Hesus Kristo nga mao'y magadumala sa katawan, sa kalibutan, mao ang sibang Katoliko igsoong Brazil. Akong girespeto ang imong pag-ingon nga nabag-o ka sa imong tinuhuan nga giatinatinan nga nay leader sa magawali diha. Kung girespeto ana, pero inunduman na to nga bisan gani ang anghel nga nagwali og lahi nga mga pagtulunan. Ang ila, Galacia 1:8, ipatunglo siya. Mao na nga kinahanglan ni Sumba Jim nga atong kabutan abided yun sa tinuod nga pagtulunan sa itong Ginoong Hesus Kristo. Og asa man ni makaplaga na to, ani ra gyud sa simbahang Katoliko. Di magod si Buhol. Lahi ra gyud dito. Sa among pagsamba dito, mura jumigibayaw sa Espiritu Santo. Di pareha sa Katoliko nga daghang tentasyon. Atos ako! Lisod yung kayo nga itong mga isuong Katoliko kung adto na maminaw sa lain nga magawali. Unya, dili sila sangkap sa ilang pagkakatoliko. Unya, maminaw sa lain magawali, mahitabo yun nga magmagahi ang ilang kasing-kasing. O feelings na nila nga buutan na sila o insakto nila. O na nga presumption na dyan yung taon. Bueno, ato lang yung pong respeto ng ilahang mga prinsipyo parukanan.